Daan sa La Fortuna Big Shop. O ilahang Belgium, guys, ang flavor ani kay Violet OB. Ang ilasang slice bread dako kayo, OB sad o OB. Unya ang ilasang king roll, ang sa tingan ni king roll, ang pinuno OB sad. Ulod jud ni OB. Ang ilang dicer oh. Oh, amo ning tilawan. Oh, dapa oh, tikoy tikoy, tikoy tikoy sa La Fortuna. Oh, kani ay lami kay tanawon, guys. Lami kang ilahang kuan kanang Elorde ba, murag aping ni Madam Mavis. Murag aping ni Madam. Shout out, Madam. Oh, Out, madam. Naa sa La Fortuna nga kuan. Kanang naay unsa to nga ni hopya. Amo jud ning tilawan tanan. Oh, nang kumakaon ay naas Kokoy. Si Bikay. Sige na. Hi ner. Oh, og ako. Kani guys, mga unta guys sa atong tilawan. Tilawan na to, guys. Ay, lalagay ko ganun. Akong kape ay way kamay. Lami kay ni pare sa kape nga way kamay, guys. Sige na mo. Tatagal. Oh. Tasa. Nay kape oh. Koy, ito mo kape, koy. Ner, bira na ner. Sa man ni Bikay. Akong birangon. Bira na. Magkape ka na dita sa pagkuha. Sige na. Koy, pre-taste. Kaya aron magbalik. Salamat kayo, guys, ha. Salamat, guys. Uy, salamat. Salamat. Salamat, guys. Thank you. Welcome to my vlog, Pia. Welcome to my vlog. Hi, dayon sa akong vlog. Pia, hi, dayon. Pia, hi. Ang mata, ay makita. Ang mata, ay makita.